O Ginoo, bukang akong mga labi. Kristo akong Ginoo. Lalakdan ako, gisulay ug gisakit.
ako'y sanagikan sa yuta. Unang pagbasa sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Busa nigulong ta nga atong pagtuo kay duna kitay pangulong pari nga halangdon nga atua sa presensya sa Dios. Si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mo batig kaluoy sa atong kapuyan. Hinunua, usa siya ka pangulong pari nga gitingtal sa tanang paagi sama kanato, apan wala kayo makasala. Busa magmasuligon kita ug moduol sa trono sa Dios, diin atoa ang grasya, aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga aton gikinahanglan. Ang matang pangulong pari gipili o gitudlo sa Dios gikan sa katawhan aron mag-alagad sa Dios sa ngalan sa mga tao. Maghalad siya mga gasa o mga halad na mananap na sulugon tungod sa mga sala. Sanglibhuyang man siya sa mga nato, maluoy siya sa mga walay hibang kaagan o sa mga masalayton. O kay huyang man siya, kinahanglan maghalad siya mga halad na sunubon, dili lamang alang sa mga sala sa katawhan, kundi sa iyang kaugalingong mga sala usab. Walay magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pari, kundi ang Dios mao'y magpili kaniya sama sa iyang ibuhat kang Aaron. Sa samang pagkaagi, si Kristo wala magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pari, kundi gitudlo siya sa Dios o giingnan, ikaw ang akong anak, naimo akong amahan karong adlaw. Miingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan, ikaw mahimong pari hangtod sa kahangturan, sa laray sa pagkapari ni Melchizedek. Sa dili pa siya sa kalibutan, nag-ampok o nakaliyuko si Jesus uban sa makusog na pagtuaw o mga luha ngadto sa Dios na may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapausanon o buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakaon siya sa pagkamasinungtanon, pinaagi sa iyang mga pagkantos. Sa hipit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga nagmasinungtanon kaniya. Ug ang Dios nagpaila kaniya nga pangulong pari sa laray ni Melchizedek. Isang siya nagsabiyo,
Ikaduhang pagbasa. Gikan sa sermon sa pagkabanhaw ni San Benito Sardis, Obispo. Daghan ang butang sa mga propeta, may tungod sa misteryo sa Pasko. Si Kristo mao ang misteryo. Iya ang tamang himaya hangtod sa kahapturan. Amen. Alang sa mga tao na nag-atos, nanaog siya sa yuta gikan sa langit. Nisulod siya sa atong pagkatao o gikan sa tiyan sa usa ka ulay. Isip og tao siya na hinukso. Tungod kay lawas sa tao ang iyang naakon, lawas nga hasulong kanunay sa daghang mga kasakit gumikan sa sala. Iya usab nga giangkon ang mga kasakitan sa tao. Tungod kay kini sila dalaman sa mga balapian sa kalag ug lawas. Iya usab kini gibuntog ug sa gahom sa iyang espiritu nga dili matandog sa kamatayon. Gilaglag niya ang kalaglagan sa tao nga mao ang kamatayon. Sa mga kordero siya guroy sa ihawan o giihaw. O dito, gibayaran niya ang utang nga mao'y sinugdanan sa atong pagkaulipon sa kalibutan. Ingon nga kaniadto, gibuhian niya ang Israel gikan sa kamot sa mga Ehiptohano. Gitangtang niya ang atong pagkaalagad sa yawa. Ingon nga gipaningkawas niya ang Israel sa pagkaulipon ni Parao. Ubang pati nga espirituhano, gipatikan niya ang atong mga kalag, ang atong mga lawas usab, may lakrak gikan sa kaugalingon niyang dugo. Ang kamatayon iyang gibutang sa dakong kaulaw, ug ang yawa iyang gipapinatay ingon sa gubat sa buhat ni Moises kang Parao. Gigunog niya ang sala o giguhaan sa pagkatautan ang umaabot na mga kanywan sa mga nisaknit ni Moises ang mga buhat sa taga-Ehipto. Walay laing kundi siya ang nakahatag kanato o kagawasan puli sa kaulitan. Kahayag puling kalikot, kinabuhi puling kamatayon, o puli sa pagkatilaog-taog na angkon kita sa ginarian na dili matapos. Gihimo kita niyang bagong kaparian, mga katawhan nga iyaha lamang hangtod sa hangtod. Siya mao ang Pasko sa atong kaluwasan. Gawas niya, walay nakahimo paglahutay ni atong mga pag-antos sa kapaitan nga nahimo mga pasiuna sa iyang pag-abot. Diha ni Abel, siya ipatay. Diha ni Isaac, siya igapos. Diha ni Jacob, gibihag ngadto sa layong dapit. Diha ni Jose, gipabayuan sa lapit. O diha ni Moises, gibiyaan hangtod mamatay. Diha sa kordero sa Pasko, giihaw siya. Diha ni David, gilutos kanunay. O diha sa mga propeta, nahiagong sa mga pasipara. Siya katong gianak sa usang kapirhin. Katong nagputay sa kahoy. Katong gilubog sa yuta. Katong nibangon gikan sa lugnanan.
kadtong mikayap sa kapunaw-punaw. Siya ang kordero nga nagkahilom lamang. Ang iihaw nga karnero, ang karnero na gipahimukso sa matahong na inahang karnero. Si Maria nga unay. Gisaklit gikan sa pango. Siya guguyod ngadto sa ihaw. Gisakripisyo sa hapon o gilubong sa gabi. Dito sa kahoy, walay pupog niya nga nabari. Niadtong yuta ang iyang lawas, wala makaila o kaduro. Siya lamang ang napanghaw, gikan sa mga limatay. O gumikan niya ang tao, makabawang pag-usap, gikan sa kailanman sa luknan. Ang talangasala, ubos ang ikaw sa libos ng himaya. Kita na luwas, tumigat sa grasya sa Diyos. Ug sa pagpala, nga gihimo ni Jesucristo.
Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang nakita nato mao si Jesus nga sa makadyot na himong ubos sa mga anghel aron pinaagi sa grasya sa Dios magpakamatay siya alang sa tanan. Nakita nato siya nga gihimaya ug ipasiguran karon tungod sa kamatayon nga iyang giantos. Husto gayud ang Dios nga mao'y nabuhat ug nagpalutad sa tanang butang sa paghintip kang Hesus pinaagi sa iyang pag-antos aron ang daghang mga anak makaapit usab sa iyang himaya. Kay si Jesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan.
Ang manluluwas nagantos namatay o ginubong alang kanato, aron kita usab mabanhaw. Uban sa gugmang tiunay, simbaho nato siya sa atong panginahanglan. Ingon nato siya, Ginoo kaluy kami. Kristo nga manluluwas, ang masulupon mong inahan, ibarong uban kanimo sa imong kamatayon ug paglubong. Kung kami usab magoon, himuha kami nga makaambit sa imong mga pag-antos. Moingon kita. Kristo ang Ginoo, sama og binhi nga gitanong sa yuta, namunga ka alang kanamo sa langit ng grasya. Himuha kami maglubong sa among pagkamakasasala, aron mabuhi alang sa Dios lamang. Moingon kita. Kristo maayong magbalantay, dinha sa lunganan, natago ka gikan sa mga mata sa kalibutan. Tudloy kami sa paghigugma sa tinago ng kinabuhi, uban kanimo ug sa amahan. Moingon kita. Kristo ang bagong Adan, misulod ka sa gingharian sa kamatayon, aron palingkawason mo ang mga matarong nga nangadto sa laing kinabuhi. Himuha ang kadtong patay diha sa ilang pagkamakasasala, makadungog sa imong tingog ug mubangon ngadto sa bag-ong kinabuhi. Moingon kita. Kristo, anak sa Dios na buhi, pinaagi sa bunya kami gilubong uban kanimo. Pinaagi usab sa bunya, mibangon kami nga may bag-ong kinabuhi. Palakta kami kanunay nga anang labas na kinabuhi. Moingon kita. Karon magampo kita sa mahal at ang gamito ng mga pulo, magitudlo ka na to sa atong manipos. O Ginoo, sa way pinatupang kaluoy, ang paghigugma kanimo mao ang pagkasantos. Puna ang kasing-kasing sa imong gugma. Pinaagi sa kamatayon ni Kristo, kami adunay paglaom nga gikan ug pagtuo. Tungod sa iyang pagkabanhaw, himo ang matuod kining among gilaungan dinha sa hingpit nga paghigugma sa langit, diin
siya buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Sa dili pa ang katapusang panalangin, sa ngalan sa atong Hanggang Marcelino Jorge Agravante Jr. ug ako sa iyong assistant, si Father Jaime, nagapasalamat kaninyo sa pagsalmot ng ining atong morning prayer translated into Cebuano. Ang kani siya mga igsoon gitawag ni siya og tinieblas. Mao ni ang tulo ka adlaw nga morning prayer aging atong kasaulugan sa pagpasakit, pagpakamatay ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Kada alas 6 sa aga, Thursday, Friday ug Saturday. Ang buot pasabot niini may suon tulo ka adlaw nga kangit-ngit ug sa kinalasan ining kabanhaw niya nakapot nato ug nadawat nato ang maong kahayan. Pinapunta nga kamo mutambong fabulas dili lang sa posisyon kundi niining mga morning prayer nga atong gipahigayon. Salamat sa atong mga magduluyog, mga lectors and cantors, mga volunteers, atong mga altar servers, atong mga apostoles ug kanatong tanan nga maampuon nagpadayon in observance of our Holy Week o ang Semana Santa. Karong hapon, alas 4 sa hapon, ang pag-apli sa misa niining Paschal Triduo nga atong gisaulog karong Huwebes Santo, Biyernes Santo ug Sabado Santo. Hinaon makita-kita taon niya alas 4 sa hapon. Human sa Santos nga kasaulugan, ipahigayon dayon ang atong prosesyon. Ang Ginoong manakaninimo. Panihog at rito ko atong mga ulo alam sa panalangin. Kung manalangin kaninyo ang labing magagahong Diyos, sa ngalan samahan sa nakog sa Espiritu Santo. Tapos na ang kasaulugan, dadanin niyo ang kalinaw ni Kristo. Mayong aga sa tanan.